Na guys, oh. Tang na ko diri, nanan siya gatas tanan, lami kini sa ako luto guys. Okay. Pagaran daghan kay kanang sudan bawa. Nang sukuan. Ari god Andre. Ano eh. Oh. Dito. Mama. Dire sa bayaw diha kay makuang ka diha, dali. Pasok ka diha ron. Yan, oh, di ba? Oh, yan, spaghetti. Ito na, uy. Kupti. Ana, kay lisod pud ko. Yan. Nausik na siya asa kana. Ay dai natuwad ang kuon. Yan na sa tumbi. Kupti ba? Lunga, oy. Ako sudan. Sabi na kaulig, tuwas na ka, kaulig ka. Magtuk ng gani ako. Ipaw nga na ng kayo. Okay. Bawo nga na kayo ha. Kuwang mo yung sauce. Kuwang ang sauce guys, pero okay ra kay sauce daghang ganing kuan subak. Halo-haloon na siya chong nanaon. Nanaon na siya. Ano man ay pelo man. Pangaon mo dire oh. Sagday lang. Sagday lang si Inday, mukaon man na. Lab na mama. Lakaw ka na Inday, nakilak. Ay sa butang yung cheese, balhin lang ang cheese na butang. Lima, bugmok. Balik sa tanurang kuan ba day. Tinigdor. Diba? Ayun, dito siya pagayo. Sakit ba kung... Okay na to guys. Okay na. Kaya nagtarong oy.